na. Sa lungi na gud. Huy! Ha? Ay, hello. Tahimik Ako sa lagi ko nimo na NMAX man ko. Ay, buwag ka sa yung mountain bike ba inyo? Saki na aron imo magis-dala-dala. Saki. Kami na sa ban ako yung angyo ni mo. Ayun yun. Puratan matay mga. Nakarilisan, di mo gahapon no. May dugay Magigitaw na sa paluwagan, badugay ka mo, dugay kaya mong kung release. Uy, Pila di mo ka book member. Dugay dyan na basta dagan ang member. 250. O di ba Kaya dugay. ikaw 180 ko. Kami magsang palawagan tulo rami. Nya ang imong ikuan kay motor. Dako po di mo nakuha. Di na restaurant dako di mo nakuha gahapon. Pag motor na. Di karon sa uy kay mga maabot akong retiring fees akong bana ba. Maupo. Paminaw ba? Unsa? Para mas akong 2,000 bi. Ay nahurot na mag-down ani man. 26 ba ang down ani mo? Dili, dus uli lang ako umadayon kay kaning Unsa din nimo? outing na mo karon nun niya. Wala mo koy pang-amot gud niya. Lain ba kay nabi mga kauban na bay mga kwarta niya ako lain kay ulaw ko ayo. Mag-outing ka niya okay kwarta. Pwede naman ka masulti na wa koy kwarta guys. Pwede ta sa sunod na lang ko mo outing. Hindi pwede uy kay nagsabot. 2 years ba naman ang giplanuhan no. Ngano wa po ka nag-ipundaan na yung outing. Naa ganit nun niya mo bito gipasok ba na ako sa paluwagan tanan. So kuno kuan kimo para sa outing, utangan di para sa outing, may tag para sa kaon sa imong anak, okay pa ko. Sige, pakaon na lang ako sa kong anak. Lako sa. Huy, Wala gyud kwarta kay ising na lang. gusto ko eh. Kabalo ba ka to no? Di ba ito musugot away collateral? Kana. Pwede na gaga. Guba, ang good nino. Ako rin ginadala. Ang di na siya mutanaw og guba ko imong product. Kay katong ilas, nagprinda ko yung cellphone, wa siya kabalo na di mo garang kamera. Ay! Di na kabalo mo kuri-kuri. Nice idea. Walay utok. Ay, sige ko. Sige, salamat. Prinda dito. Salamat sa idea. Hmm. Sing! Huy! Naantay ka din Ay! Puyag bike. Uy, higang kaayo. Ano nag-bike-bike? Wala ka iced tea? Wala. Pagtawag ka star drip, sige. Mabutoy baho di kasi buko nagbilangkad. Kapoy ko nagulog ko sa mga bana. Nakay kuan nimo ba offer? Kanang serbi ako offer nun ya. Syempre padili ko nimo i-decline, di ko nimo tanggihan kay. Ay, wala ko yung kwarta ron. Dili uy, mo pataka ra man kadiya, di mo ko mamutang. Aw, sabi ko mangutang ka. Iprindan ako kung bike ba si Muha. Wala, biyo ko kuan. Si mauning nakadaog sa katong kuan sa Guinness Book World of Record. Kani nga bike. Dinis mo ko record eh. Dili, actually, pwede mo na siya iprinda sa phone shop. Kaso, wala ko time sync eh. The time is running, time is gold. So, kailangan, alam ko be outing sa mga friends karon niya. Na-short ko sa kwarta ba, among dungagan man good, among bayron na is Di 150,000. ko may outing naman galing nimo. Dili di ko makaano anak, kaya ano gasto-gasto raman Ay, pagkas na-cancel among outing sing birthday sa kung pagumangkon ba niya. Wala, di bike ko, di ko ano eh. It kissing pa parang. Ako na ako'y kwarta diri pero igahinay ko gyud pagpalit og bugas. Doy kay bata, kabalo Mabalik magha ni ring. kabalo kasi ka ng bata sing kay ang ginikanan anak ba kay i-abandon mo na siya niya kana. Maluil ako Si pila man imong ni balik. ay sa bata wala sa maluil ako sa bata kay kanang pangarap ba niya mag-birthday sing karon niya kanang Sige, sige, sige. isip uyuan ba iyaan. Pila man pud ang imong ano anak. Ikaw lang gibahala pila. Pila gani no. Ikaw ni bahala gay no kay bata ba kamo tong lechon good bro 5,000 plus sa paganito ha. Sige, sige. Basta ibalik ni ha. Ibili na nimo ni. Alangan, printa yung tawag no. Ibalik na ha kay iganin ko ni sa i-contract balik bugas Ako na ihap din para kuan lang na lukata lang na dayon ha ugma. ya 5,000 tapos ang racing ang sa balloon na 1,000. O sige na obra maisan na. Ya, ang Sakaw na. Dapat kasi nakuha mo kung clown kasi syempre pag bata ba mag-birthday no kay nabay clown 2,000. Oh. Ya ang video kihan ko di ay sing. Wa na jud ko Dili babay sing. bugas. Last naman gud siya 1,000 Eh, na ano na ha kay iganin ko na sa bugas. 1,000 na lang. Ay tama di ay last. Ito kulang sa bata. Ay ang kaldereta di ay sing. Oh, sige sagad na. Basta ibalik lang dai na ha para makuha ni imong bike. Mahalong makain ni. Uy, bunon ako sing kay kalibangon kay ko ha. O sige sige. Ay. Ay, ganga. Uy, gabi kay gang pa. Pila ka buo. 2, Bike lang, ingana kadagan. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganga, uy! Bugo di kitong bahin. Ganga, uy! Ikaw? Taga-anta ka commission kay ikaw may nagatag sa Okay, idea. sige. 1, 2, 3. Oh. Okay na ni. Kabalo ka ang sa double ana. Sama, Dali dali. sama. Kay katong last, di ba nagprinda ko niya cellphone. Balika imong bike.
Nya. Inalukatunan. Pakuha ang kwarta sayang na pero sa 3,000 na po. Dili, guba imong bike di ba? Oh, guba man to. Balik ka dito inalukaton nimo. Pag lukat nimo, imo ino na guba man ning bike sing giunsa din nimo ning nang guba, magpabayad ka doble. Di ka kabayad sa utang, madoble pa. Bugo ka. Abi sa nabi. Ha? Para madoble po di 6,000 na. Doble unya ha. Sige. Ayo, sing. Dayon. Ay, salamat. Ay, igang Balik ba lagi ka? Di, uy, di na day madayon ang birthday sa bata. Ah, sige, ambil na. Dili pa kadili Pagpra pa na kong bugas. Ano ba? Mm. Lokaton na ko ang bike karon. Gani. Salamat ako ikakagtabang sing. Gani. Again, ibalik mo. Kadang ang gani mo, imong abi. ang willingness to help nimo sa ubang tao baka kadang sincere good and pure. Sige lang, walay Salamat. problema, walay problema. Kadili lang. Igawa pala yung pagawa sa O sige, igawas Wait lang lang. Wala pa man natarog din ha. Ano naguba lagi nila. Ano man ni? Unsa? Nawala ang katupuan ani na may tambutso. Si tambutso, nga man nagitarog dira. Ah, tatawa bagay na wala tarong kaya naguba na may kadinaan na tatawa nawala mga kon oh. Wag gyud na gitarog, naglingkod dagay ko diri ni balik dayon ka. Wala pa nagitarog. Nawala pa lang ang tambutsoan na naman ay bura-bura. Ay amo tong naman ni tambutso nga bike. Nari tambutso ang bike. Naman na ano ginoo ko sige ko ba masing. Wala man ako gigiba. Dili ba na pwede magkumusing di ba na ako singin. Oo naman ni. Wala man ko ni Ano gigana maputa ninyo? Uy, Wala pa ko nagigamit. Giprinda kayo na sa inyo kay kabon isali ko sa inyo ah. No, wala gid ako nagigamit. Sali kita sa inyo nya tapos O sige, ayon na lang to bayri imong gikuan, dalaan na lang na imong bike para wa tay samo. Dili sing kabalo ba kasi 300,000 may palit sa kung bana na. Wala pa ko ni gitarog, ganong napadung, ganong ako naman ko ani. Pangutan mo una usap pa siya color kay na gray na ano na violet man. Wala gyud ako nagitarog na bike no. Ako man imong kuan ano makuan man inuon ko. Luko-luko sa kung O bike. sige na sige kay na lang nabayari ang kwarta, dalaan na lang na imong bike. Ay, grabe kay mo babastos ka ayaw mo. Pugo kang bayuta ka.